kahadlok, kabalaka, kahingawa, worries, anxieties, and fears. Siguro mao ni ang mga pagbati sa mga tao karon sa atong kalibutan, labi na sa atong nasod. Daghan ang mga hulga sa atong kinabuhi nga diin tawhanon ang pagbati sa kahadlok, kabalaka. Labi na ang nagpadayon nga giyera sa Ukraine nga posible ingon pa sa uban nga basig sinugdanan na ni sa World War III. Diri sa atong nasod, taliabot ang eleksyon unsa may dangatan sa atong nasod. Malinawon ba, hapsay ba ang umaabot nga pagpiniliay? Nagpadayon ang hulga sa COVID-19. Gani sa Davao Region, kita na lang diri sa Davao City ang level 1, nag-level 2 na ang uban. Sa level 1, 100% ang pwede makasulod sa simbahan. Nalipay kayo ko nga nagbalik na mga tao, makakita na kong mga bata. Man pag-abot na pod siguro sa level 2, level 3, nanapod ning kahadlok, kabalaka nga, wa na po'y manimba. Nagpadayon ang problema sa Pilipinas, corruption, problema sa rebellion, insurgencies, dinhi. Na mga encounter sa laban sa sundalo, GNPA. Nagpadayon ang kasinatian nato sa kakabus. Labi na ang daghan sa ato maigsoon, wa na'y trabaho. Naata sa kasinatian nga tawhanon ang kahadlok, kabalaka. Posible diha na kay tapukos no sa atong kaugalingon. Kalimot na ta sa ato ang direksyon. Magpokus ta sa Ginoo. Labi na kitang mga Kristiyanos, mga sumusunod ni Kristo, nga nagtuo sa pagkabanhaw niya. Naghatag ka natong paglaom, taliwala ni atong mga kahadlok, kabalaka, kangit-ngit sa kinabuhi na ang kahayag nga mao si Kristo. Kining Paschal Candle, no? Nagpahinumdum ka nato nga kining atong gipuy-an nga kalibutan, nga naang mga problema, mga pagsulay ng kahadlok, kabalaka, ng kangit-ngit na aning kahayag nga magsiga, maglamdag ka nato sa atong kinabuhi, nga maglaom, maghatag paglaom, nga taliwala ning mga pagsulay na ay Kristo nga nabanhaw, nga nagluwas ka nato. Gani mo na atong nadungog sa salmo, nga nagluwas ka nato ang Ginoo, kanunay siya. Muluwas ka nato sa atong kinabuhi, bisan naata sa kahadlok, kabalaka, tungod sa mga panghitabo sa atong kalibutan. Labi na nga nagkausab-usab, dili lang ang panghitabo, nausap pa gyud no ang kalibutan karon. Summertime pero sigig ulan. Busig na mo na ni sinyalis nga magmata na ta. Nga atong focus si Kristo. Ang focus nato unsay iyahang kabubuton,
alang ka nato. Posible nawala na ta. Nawala na ta sa atong direksyon. Nga di na ta ka paminaw kaniya. Unindot lang nga matag Domingo nga musimba ta ug maminaw sa iyang pulong. Gani matag pagbasa maingon ang nagbasa, ang magsasangyaw, ang pulong sa Ginoo. Ug sa pari, ang ebanghelyo sa Ginoo. Ang Ginoo mismo nakigstorya kanato. Ang Ginoo mismo naghatag sa iyahang pulong aron atong sundon, atong puy-an, aron atong kinabuhi, maayo unta nga malayo ta sa kahadlok, kabalaka, kahingawa, unsa man nga pagbati nga diin malayo ta sa atong panglantaw o pagpaminaw sa kabubuton sa Dios. Mga igsoon, kini mga pagbasa karon nagtudlo kanato nga ang Dios naghatag kanato kalig-on ug kusog. God empowers us. Sama sa kasinatian sa mga apostoles, no? Na sila'y kahadlok, kabalaka, human sa kamatayon, diya sa krus ni Kristo, nagkulong pagani sila, trangkahan nila ang pultahan, kinaa sila sa kahadlok o kabalaka, apan mitungha ang Dios nga nabanhaw sa ilang taliwala ug mingon, ang kalinaw manaa kaninyo. Mga igsoon, kung naa si Kristo sa atong kinabuhi, kung siya pirmi atong paminawon, dili ang kalibutan, naa ang kalinaw sa atong kinabuhi. Kung naalan tayo panahon, kang Kristo sa pagbasa siyang pulong, na ang kalinaw. Kay matag adlaw, sige lang tag cellphone, sige lang tag social media, sige lang tag paminaw og mga bad news, posible babalaka, mahadlok kita. Pero kung hatag tag panahon sa pulong sa Ginoo, na ang kalinaw nato. Labi na kung magisguta sa atong sitwasyon, sa atong kinabuhi, nga pipila kanato, nga naa na sa tumang kakabus, kapubrihon. Posible wad ang trabaho, o wa na'y trabaho, wala na'y pamaagi sa pagpangita, o kwarta, uban daghan kay nailad, tungod kay sige handom nga managhan ang kwarta, wa pagyud na undang ang mga pagpangilad sa tao. Uban kay gusto madatog dali, gusto madaghan ang kwartag dali, muna nailad na noon. Atong hinumduman nga ang Ginoo manggihatagon. God is so generous and is God of abundance. Basta mo salig lang taniya. Ug nahitabo dinhi sa atong ebanghelyo karon. Nagingnan niya ang mga apostoles nga sa ilang kabalaka, sa ilang frustration, mingon sila wala gyud may nakuha. Paningon ng Ginoo, itaktak ang inyong pukot. Kini na pasabot, nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. Maningkamo ta, kang Ginoo mo tabang mangyod. Ang Ginoo, dili gyud siya mutalikod nato. Kanunay mutabang siya. Kanunay naa siya. Magligo nato. Maningkamo ta sa atong kinabuhi.
kay siya manggihatagon kanunay. Mo kini atong pamalandungan nga mo focus ta niya, maminaw ta niya. Tungod siya naghatag kanato og kalig-on ug kusog sa atong kinabuhi. God who empowers us, ug siya ang manggihatagon nga Ginoo. God is so generous. His love is overflowing. Ang iyang gugma bulungtad hangtod sa kahangturan. Sama sa mga apostoles, nilambo sila, nalig-on sila, ug nadasig sila. Hinaot diya sa itong pagpaminaw sa Ginoo, kanunay, madasig, malig-on, labaw sa tanan, naa ang paglambo kanato sa atong pagpaningkamot nga kita iyang mga anak, iyahang mga tinun-an, ug labaw sa tanan kita iyang gipadala. Uban ni Maria, labi na nagsugod na ang bulan sa Mayo, natay tradisyon no ning Flores de Mayo atong gihalad kini sa atong inahan Birhen Maria. Uban kaniya ang atong pag-ampo madungog kanunay, ang atong kahadlok kabalaka mawala tungod kay naatay inahan uban nato sa atong mga pag-ampo. Aron sa atong panaw dili ta mawala, dili ta masaag. Kanunay magalakaw kita sa tinuod nga dalan. Amen.